kinabuhi sa gwardya. Basi ganahan mo ani, palihog lang ko follow sa kuang Facebook page o sa kuang YouTube channel. Daghang salamat. Shout out tayo no sa kuang igagaw nga si Nick Umapas uban sa makauban dia, ayaw mo dia dong. Sa sakit, virus, corona, delikado ang gwardya. Kaysa daghang tao, di man kami makadistansya. Bagahin ninyo among tanahon, ug among priskingon. Nikahuman tistiran ang agtang, kay basin ug gihilantan. Duna pa'y angayng di kalimtan, libre alang sa tanan. Nga ang taong musulod sa mong gijutihan, sa alkohol pagahinawan. Ug karon ako nag-inusara, wa na'y dulog sa asawa. Ug sa ako ang mga anak, perti ng mingawa. Tungod kay frontliner man lagi, ang pamilya is safety. Ang kamingaw ang tuson, ang trabaho mao'y siguroon. Kaming mga gwardya, frontliner sa virus corona. Pag-ampo ayaw si piyata, bisan lisod akong antuson, aron akong pamilya makakaon. Kay ug maghulat lang tag-ayuda, perti na natong daghana. Naarabay uban nga paasa, sa form papel apon ka. Sa panahon nga ang budget miabot na, wa na kay apil sa lista. Kaming mga gwardya, frontliner sa virus corona. Pag-ampo ayaw si piyata, doktor, nurse, PNP, military, barangay, pulis, ug kanatong mga security guard, ug kanatong tanan nga naningkamot aron ang coronavirus dili mo lampos. Ilabi na sa atong pangulo nga naglabad na ang ulo. Iampo in town kami sa Ginoo aron makapadayon kami sa among pagserbisyo. Amen. Duna pa'y angayng di kalimtan, libre alang sa tanan. Nga ang taong musulod sa mong gijutihan, sa alkohol pagahinawan. Tungod kay frontliner man lagi, ang pamilya is safety. Ang kamingaw ang tuson, ang trabaho mao'y siguroon. Kaming mga gwardya, frontliner sa virus corona. Pag-ampo ayaw si piyata, kaming mga gwardya, frontliner sa virus corona. Pag-ampo ayaw si piyata. Pwede po kayong mag-react, mag-comments, at lalo nang pwede po ninyong i-share kung magustuhan ninyo. Daghang salamat. God bless.